Oh! Ayo! Oh! Oh, ikaw si Gonggong? Oh, ako! LBC? LBC? Ah! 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 Dala sa imong ang iyab. Padala sa imong ex. Permahe. Yung naman? Mm. Oh, ina po siya ha. Ina po siya nga. Salamat. Ay! Ayo! Ayo! Oh! Ayo! Oh! Ay! Ayo, pagtubag kong dili kay gipangutana. Ayo! Ah, Mangutang kong karni lang. igna lang si Papa dira sa gawas. Mangutang raman ka di ay. Mangutang raman ka. Managpa pamang ka. Ay! Lapis! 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 Ngunit na! Ay! Ay! Uy! Ay! Gago! Ay! Pagpuyo mo ha. Kaisa na lang, kaisa na lang. Kaisa na lang. Ay! Boss, pwede mangutana? Oh, pwede. Asang balay nila Rimon? Raymond? Oo. Kita ka ng kanto dra, ma'am? Mm. Patungo ka, ma'am. Mm. Nya naitindahan. Mm. Nya pawala na pug ka. Oh, sige. Mao gyud na yung balay nila. Patuo niya pawala. Oh, naitindahan. Oo, salamat ha. Ah, sige, sige, ma'am. Sa naming lugar na ni? Piti naming bagnutana. Sabutan naman tayo. Oy, boss! Oh. Ikaw malagi ni. Oh, ako bito. Asa kay itong balay nila Rimon? Ato. Kita ka na? Oh, Pawala. oh. Oh, una na yung balay. Kana, pa-straight niya, wala. Oh, wala. O sige, salamat ha. Ah, sige, ma'am, sige, ma'am. Kuya na ba ni? Mauna man siguro ni nga balay, pawala. Oh, boss! Oh. Ikaw naman pud lagi. Oh, ako bito. Asa man balay nila Rimon? Mauna man jud ning balayan ni nga pawala. Mauna jud ni akong nakita. Muli ba nila Raymond? Asa man ni si Rimon? Ako si Raymond. Buang ka. Naon sa makadipakoy-kapoy ko nimo? Magpapirma ra ko sa ayuda. Really, ang pangutan mo mo asa ang balay. Asa ang balay? Bulok. Di na ko magpapirma nimo. Pero Bahala masulugan, ka. ma'am. Ma'am, ayuda na, ma'am. Ma'am, tesa, ma'am. Ay!